Di bagian? Di ka ba ito dito? Di ka ba ito pulang eh? Kaka. Ah, kumana mo dito, dito. Ha? Kumana limpyo dito? Wala, puluhan na lang to. Yung sinakat. Ah, Wala. Wasag na pas. ang tapasiro, di ba sin pa man sa tag-iyam god? Gidauban man to. Mao ganay kung susihon dito. Atis to ba? Ito to. Ay super. Ito to ay super. O gyud. Basta ni ay. Dasa ko do be? Ang karoon dito. Sanat. Harang na.
Ay, sobrang ulan. Yun! Dito! Madulas! Sobrang dulas! Hello. Oh. Ah, galugan yan. Nagbigay lang kon. Pagkoy dilig. Ulan, sige. Ano, mga estudyante. Hugaw-hugaw
Basag yung area no? Kwan. Hindi na mo tracking si Ber. Ha? Sayo biya kay ni. Ikwan nagdala ko kwan ri batong nung bed. Okay mga idol. Sa susihon ang ilang kinapas. Murag aksyon nagkabalakas mama ano. Uy. Tanawan yung area mga idol oh. Grabe gyud kabasa. Di masulod og truck gyud. Yung problema ani kay naay mga isa ka load nga natapas. Sunog ra ba? Sige ulan. Malagmit kini sa katis din. Sayang. Yung ani ka presyo ang mag tubo. Yung ani nga area. Upira ng mga bukid-bukid nga kuan. Area nga di mapunuhan ng tubig pero yung ani nga tanawar niyo mga idol. Kita niyo kuan dalan. Grabe ito basa.